Welcome back to our YouTube channel! So for today's vlog, naatay challenge karon. Our challenge is not to laugh challenge. So ang among gamiton is water. Ang daming tubig, guys. Ibutang na mo sa mong baba, di bawal tulon. So ug bawal bugwakan. Mabugwak na gani mo, it means 0 score. Ang dili ka bugwak, it means 1 point. So ang nag-ready mi og bowl, ari mi magbugwak. So aron dili magbasa ang amo ang sahog. So amo na ibutang din sa ubos. Ayan. Then magtan-aw mi mga funny videos nikan sa YouTube. So og mabugwak na gani means failed. So let's start, guys. And 3, 2, 1. So mo ni guys ang among sin-aon nga video. So ito po ang video na papanoorin namin yung mga funny videos. Galing po ito sa YouTube. So start na tayo. And 3, 2, 1. Hope you like it, guys. Baba, guys. So, 1 point. 1-0. Pildi si Ate Mar. Basa ang laptop. So 1-0. Bawi ta, guys. Bawi ta. Di ta sugot eh. Pili ta na ko dali. Pag last mukbang, pili na po ko ani. Di na sugot eh. No. Di nakatawag mo, guys. Pildi na pildi, guys. Always me. So, round 2. 3, 2, 1. Hindi. Two, 0. So, guys, piligid siya. Loy kita ning dali na kita katawan eh.
Rudy, gabi ko sagutin. Bawi ko. Bawi ta, guys. Piligid guys. Yung sa Bawi ta, guys. Round 3. 2, 1. Guys, 3-0. Wagid guys. Pildi nagni siya, di ganya daw to na pildi siya. Hindi ha. Guys, dali lagi kini siya makatawa. Dali isad ko pailakon eh. Charot. Round 4. On 3, 2, 1. So, guys, there are my kutob. And don't forget to like, comment, and share. So, wag yung tayo puntos, guys. 4-0. Bawi ta next time. Next time. Kay Murag. Taas na ang ato ang minutes, no? So, don't forget to click the notification bell for more videos below. So, narito nagpa-shoutout. Sikot. Nakalimot siya. Kalimot ko. Kisa na ba shoutout guys? Sige. Sikot ay. Shoutout dahil sa akong igagaw na gwapo. Na si John Rodney Lee Pangog. So, wala siya nag-comment sa ato ang YouTube channel. Igor siya nagpatuno sa personal. Hindi akong gingnan nga. Pa-shoutout ko na siya. So, imong request. Nara, i-shoutout natin ka. So, guys, there are my kutob. Hope you like our video. So, bye. Hope you Bye-bye enjoy. guys. Hope you enjoy. Marken Steve.